Nagpahigayod og watch party ang cast ug production sa pilot episode sa bagong GMA Afternoon Prime series nga Kamao kagahapon. Interesting ang ilang karakter sa unang episode sa GMA Afternoon Prime series nga Kamao. Ang aktor nga si Neil Ryan Sese mibida isip usa ka closeted LGBTQIA boxer. Naingangha kang Neil ang lead star sa sports action drama series nga si Anton Vinzon. Together with the cast, doon nasab sila'y watch party sa pilot episode. Nagpasalig si Anton nga atangan sab ang papel niini isip makmak batong bakal ugong paunsa niini ipakita ang iyang kahanas sa acting. Nagpasalamat sab siya sa amahan nga si Roy Vinzon nga kauban niya sa series sa pagtutok sa iyang action scenes. Nakaka-pressure po na kasama ko si Papa sa scene, ilang takes. Pero nung nakita ko po siya sa show, talagang napabilib po ako. Since day one, nandun siya para sa akin, nagiging stage father siya.